Praise God. Amen. Hallelujah. Palakpakan na to balik ang atong choir. Praise the Lord. Salamat sa ministeryo sa awit. Nahinumdum ko nga si Haring Saul maigsoon. Saul, King Saul sa Israel, naa siya sa pinakalalom nga depresyon sa iyahang kinabuhi. To the lowest depression nga tungod ni anak maigsoon murag nawala na siya sa husto niyang pamuot. Unya ang iyang mga advisors niya nagsugyot nga naay usa ka batan-on nga ginganlan og David nga maantigo mo gamit og alpa unya maayo sa muawit. Mao tong gipatawag maigsoon si David dito sa atubangan sa trono sa hari. Ang hari luya, depressed, frustrated siya, unya murag hapit na siya tingali magtubok kay murag nahuwad-an og nahutdan siyang paglaom. Pero sa diha nga nagsugod na pag-awit si David, hallelujah, nabuhi ang iyahang espiritu, nadasig siya og nakabaton siya og kalig-on sa iyahang kinabuhi. Mao nga sugod ni adto kanuna nagyud mag-awit si David diha maigsoon sa tubangan ug sa trono sa hari. Praise the Lord. Karong buntag ang uban nato nag-anhi sa simbahan, dala nato ang kaluya sa atong kalag, no? Depressed sa usahay, murag sa daghang mga trabaho sa atong kinabuhi, adlaw-adlaw, tibok semana, dangat nato ang kaluya sa atong mga lawas, kaluya sa atong hunahuna, kaluya sa atong mga pagbati o kasing-kasing, apan karong buntag maigsoon sa atong mga pagdaig sa Dios, sa mga awit nato maigsoon, o bisan pa sa ministeryo sa awit, sa atong mga batan-ong kaigsuunan, na dasi ug dalig-on ang atong makalag diha sa Ginoo. Atong palakpakan sila maigsoon, palakpakan nato ang Dios. Praise the Lord. Hallelujah. Tanaw-tanaw ko ninyo karong buntag, mga matahom o mga ambungan kamo mga anak sa Dios. Praise the Lord. Gusto mo mo tanaw mga tao sa langit, kanang kinsa man ang mga tao dito sa langit. Gusto mo makakitag mga katawhan nga taga-langit, tanawad ang imong tapad kanang sa kilid mo walag tuo. Mao na mga dagway nga taga-langit maigsoon. Hallelujah. Praise God. Karong buntag maigsoon, akong i-share kaninyo, iwalin ninyo kining mensahe nga tingali murag ambot, no? Una ako, ang last tingali na akong pagwali ni ini maigsoon mga 15 years ago. 15 ka tuig milabay, unya ayha na pud ako ron na gibati nga akong pahat kaninyo maigsoon ang mahinungdanong butang mahitungod sa atong pagtuo. Although kini maigsoon giingon sa Biblia elementary, kini maigsoon nga pagtulunan karon murag foundational, basic nga doctrine sa ato maigsoong pagtuo, pero gusto nako maigsoon nga atong lunhaon, atong i-refresh maigsoon kini tungod kay akong nabati nga importante ni sa simbahan, importante ni sa matag usa kanato. Ang ako maigsoon nga i-share kaninyo karong buntag mao kining pagkamahinungdanon sa bautismo sa tubig, the importance and significance of water baptism. All right. Although uban kanato maigsoon na bautismuhan na, wa magpasabot maigsoon nga tingali murag exempted ka ni ining leksyon o pagtulunan nga ato karon maigsoon nga ibutang sa atong taliwala tungod kay dunay mga kamatuoran nga angay nato masabtan mahitungod maigsoon sa bautismo sa tubig. Mao nga akong giawhag kamo nga ato gyong ablihan ang atong kasing-kasing hunahuna ug unya atong saluron ang mga mahinungdanon maigsoon nga pagtulunan may kalabot sa bautismo sa tubig, water baptism. Okay. So, duha ka mga ordinances maigsoon or ceremonies sa simbahan nga
ah, gihatag sa Dios nga pagatumanon mao kining duha ka ordinances maigsuon sa simbahan mao ang communion ug ang water baptism. Mao kini ang ato maigsuong pagbuhat sa communion nga atong himuon karong taud-taud, and then ang ikaduha maigsuon mao ang bautismo sa tubig. So mahinungdanon kini nga mga seremonyas, mahinungdanon kini tungod kay kini maigsuon gisugo sa Dios. Gibili ni Jesus nga buhaton, mahinungdanong bulhaton maigsuon diha sa simbahan. Por iso ang bautismo sa tubig maigsuon usa sa labing mahinungdanong buhat nga angay himuon maigsuon sa simbahan. Okay. Dunay klase nga mga bautismo maigsuon nga gihimo o gibuhat maigsuon sa makasimbahanan na kalanglaing simbahan. Ang ubang simbahan nagbautismo pinaagi og sprinkling kanang ilang iwisik maigsuon, magkuha ang ilang pangulo sa simbahan og tubig unya iyang iwisik sa ulo sa bata, sprinkling. Doon na po maigsuoy usa ka paangi sa bunyag o bautismo, mao kining gitawag pouring, kanang pagbubo sa tubig sa agtang sa bata, or baka sa bautismohanan maigsuon hamtong kung hamtong man. Alright, gitawag kana og pouring maigsuon. And thirdly, ikatulo maigsuon nga paagi sa bunyag o bautismo nga gibuhat sa makasimbahanan mao kining immersion, kining pagtuslo maigsuon ilalom sa tubig. Alright. So, ang usa wisik-wisikan ay ikaduha maigsuon bubuan og tubig sa agtang, ikatulo maigsuon iunlod ilalom sa tubig. So unsa may husto ni ini maigsuon nga matang sa bautismo. Alright, ako maigsuong isulti nato nga ang Biblia maigsuon gisulat sa Griego, ang New Testament, ang Old Testament Bible maigsuon or scriptures gisulat kini sa Hebrew nga pagkasulat. Ang New Testament maigsuon gisulat sa Greek nga pagkasulat, Griego nga pagkasulat. Sa Greek maigsuon translation or scripture. Mahitungod sa bautismo maigsuon ang term nga gigamit mao kini. Alright. Ang sprinkling maigsuon sa Greek is rantizo. Mao kana maigsuon sa Griego. So kung giwisik-wisikan sa ato pa sa Greek na rantizo, diha kuha ang word rain. Alright? Rantizo. Ang gibubo maigsuon kanang gibubuan sa agtang or gibubo maigsuon sa Griego kana ang term nga gigamit is etseo. Mao na ang term nga gigamit sa Greek. Okay. Kadtong gi-submerge, kadtong unlod ilalom sa tubig maigsuon, gitawag kana og baptizo. Sa Greek maigsuon. So pag-ingon sa Bible, go and make disciples. Alright. Panlakaw kamo, paghimo kamong tinun-an sa tanang kanasuran, bautismuhan sila. Ang Grigong gigamit maigsuon sa original manuscript, dili maigsuon rantizo, dili etseo, kung dili ang Greek word or term na gigamit maigsuon sa Bibliang Grigo is baptizo. But pasabot ang bautismo maigsuon, ang hustong paagi sa bautismo sumala sa original transcript maigsuon mao ang pag-submerge, ang pag-unlod ilalom sa tubig. Alright, dili pisikan, dili maigsuon bubuan, kung dili isubmerge siya ilalom sa tubig. Okay. Dunay mga reliyon bisan pa sa Katoliko nga ang mga bata ila maigsuong bautismuhan o bunyagan samtang bata pa, samtang pipila pa maigsuon ka simana o usa ka tuig baka maigsuon ilang i-sprinkle or baka ilang maigsuong bubuan. Sa una-una maigsuon nga ang bata mahimo ng membro sa simbahan, masilyuhan na maigsuon ang iyang membership diha maigsuon sa simbahan
Katoliko. Mao kini ang ilang gihuna-huna og ilang doktrina. Kung mamatay ang bata maigsoon human siya mabunyagan, siguro nga ang bata moadto sa limbo, gitawag na limbo of innocence. Nga moadto siya maigsoon sa limbo, mag-utaw-utaw ang bata ngadto sa limbo. Mao ni ang doktrina maigsoon nga gitudlo sa Romano Katoliko. Pero kini maigsoon sukwahi og layo kaayo maigsoon sumala sa kasulatan. Tungod kay sa Biblia walay bisan usa ka buok. Paminaw mo, sa Biblia bisag unsaon nato pagkaykay ang Bible, 66 books maigsoon sa Biblia, walay usa ka bata nga gibunyagan o gibautismuhan. So ang pagbunyag sa gamayng bata maigsoon doktrina sa simbahang Katoliko, apan dili doktrina sa Biblia. Alright. Sanglit nag-ingon ang Biblia maigsoon, pasagdi ninyo ang gagmayng mga bata, kay ang gingharian sa Dios alang kanila. So ang bata maigsoon, kung di pa siya moabot sa gitawag maigsoon age of accountability, kanang edad maigsoon nga madubag siya sa iyang kaugalingong responsibilidad o sala o kaakuhan maigsoon, kang bata sa diha maigsoon nga mamatay siya ni anak nga kahimtang, naghisgot nga Biblia nga ang gingharian sa Dios alang kanila. Mismo si Jesus, dili na doktrina sa tao, dili doktrina sa simbahan, mismo si Jesus mao'y nagsulti ni anak, ayaw ninyo pugni ang mga kabataan nga moduol kanako tungod kay ang gingharian sa Dios alang sa mga sama kanila. Alright. So, ang bautismo sa tubig maigsoon is immersion. Kinahanglan buhaton kini maigsoon sa dako nga tubig ug unya iunlod ilalom sa tubig ang bautismuhan. Kay nganuman dunay significance, dunay maigsoon meaning ang water baptism. Dunay lalom nga kahulugan ang bautismo sa tubig nga angay masabtan before ang usa maigsoon ka tawo mo submit sa iyang kaugalingon sa water baptism. Bisan pa kung ikaw na bautismuhan na by immersion, unya wa nimo masabti, wa ka mahibalo, duyog ka lang sa kadaghanan, gitula ka sa imong ginikanan, mao nagpabautismo ka. Pero kung wa nimo masabti ang imong water baptism, mga igsoon, way kahulugan ang imong bautismo. Mo nang importante og mahinungdanon karong buntag nga ikaw masayod sa kaimportansya, masayod ba igsoon sa kahulugan sa lalom nga espirituhanong kahulugan sa imong bautismo sa tubig. Si Jesus maigsoon, matod sa Biblia, nagpabautismo siya. Alright? Diit siya magpabautismo. Wa siya bautismo, maigsoon sa bata pa siya. Wa siya gidala ni Jose o ni Maria didto sa templo o niya gibunyagan o gibautismuhan siya. Wala maigsoon. Naghisgot ang Biblia sa 8 ka adlaw ang iyang edad, gidala siya sa templo. Diha maigsoon sa templo, gihalad siya sa Dios. Alright, mao nang atong gihimo, do na ta maigsoon child dedication, atong ihalad ang atong mga kabataan diha sa Dios. Pero pag abot na maigsoon sa hustong pangidaron ni Jesus maigsoon, 8 ka adlaw gihalad siya sa templo. Pero maigsoon sa nag-edad siya og 30 anyos, miadto siya maigsoon kang Juan aron siya bautismuhan. Alright? Nagpasabot nga lahi-lahi maigsoon nga kahimtang, lahi-lahi nga sitwasyon, sa bata pa siya dili bunyag, dili bautismo, kundi halad maigsoon ngadto sa Dios. Sa pag-edad niya, paghamtong maigsoon ni Jesus, sa pag-edad niya 30 anyos, ingon sa Biblia, gibunyagan siya, gibautismuhan siya ni Juan Bautista ngadto sa suba maigsoon sa Jordan. Ingon ang Bible sa Matthew chapter 3 verse 16, as soon as Jesus was baptized, human si Jesus na bautismuhan, he went up out of the water. Human siya gibautismuhan, mihaw-as siya gikan sa tubig. So kung nahaw-as si Jesus gikan sa tubig, nagpasabot nga siya gikan sa ilalom sa tubig.
Amen. Kung hinghaw siya gikan sa tubig, nagpasabot gikan siya sa ilalom sa tubig. So gidala siya ni Juan ngadto sa suba sa Jordan. Alright? Sapa sa Jordan, unya didto gibautismuhan siya. O sa dihang siya gibautismuhan ingon sa Biblia, human sa iyang bautismo, mihaw siya gikan sa tubig. Ikaduhang kahimtang maigsuon nga ang bautismo na kinahanglan og dakong tubig. Ang bautismo kinahanglan maigsuon iunlod unya mahawas gikan sa tubig. Ang eunuko maigsuon usa ka Egyptian eunuch maigsuon sa Acts chapter 8 verse 36. Nagwali maigsuon si Stephen kaniya, and then sa diha maigsuon nga nakasabot siya sa giwali mahitungod maigsuon kay Hesukristo nga manluluwas, human maigsuon ang sunod nga lakang, human maigsuon ikaw makatuo kang Hesus nga manluluwas sa imo maigsuong sala, sa imong kalag nga si Jesus nagpasaylo sa imong sala. Ang sunod maigsuon mao ang bautismo. Gishare maigsuon ni Stephen ang bautismo, iyang gisulti sa eunuko nga human ka makadawat kang Hesukristo nga imong personal maluluwas, kinahanglan ikaw bautismuhan. Ang problema maigsuon kay sila nagsakay og karwahe. Nagsakay sila maigsuon og karwahe sa usa ka panaw, usa maigsuon ka biyahe. And then finally, nakakita maigsuon sila og tubig. Alright. Pwedeng pool, pwede maigsuong sapa, pwedeng gamay maigsoon nga creek, pero ingon siya bison, look, here is water. Tanawa, ingon sa eunuko, tanawa, naamay suba, naamay tubig. What can stand in the way of my being baptized? Unsa may makababag kanako aron ako bautismuhan. And then, gibautismuhan siya maigsoon ni adtong panahona. So, buti pasabot ang tinuod ang biblical ng baptism maigsoon dili maigsoon pouring, dili maigsoon sprinkling. Ang tinuod nga bautismuhan maigsoon mao nga isubmerge ikaw ilalom sa tubig, muhawas ka gikan sa tubig. Amen. Hallelujah. So ang baptism maigsoon dili ni option, dili ni maigsoon imong pagpili kung magpabautismo ka o dili. Ang bautismo maigsoon is a command. Ang bautismo maigsoon is a big deal to every believer. Sa matag magtutuo maigsoon kanato nga nagtuo kang Jesus nga manluluwas o Ginoo sa atong kinabuhi, dili maigsoon big deal, dili maigsoon i-disregard ang baptism. Dili huna-hunaon maigsuon nga ato ang pagpili kung magpabautismo tag dili. Maigsuon kung ikaw buot mo sunod ni Jesus, kung ikaw buot maigsuon mahimong tinun-an ni Jesus, obligado ka nga magpabautismo sa tubig. Makaingon ba tag amen maigsuon? So baptism in water is a command of God. Sugo sa Dios maigsuon ang bautismo sa tubig. Matthew chapter 28 verses 19 through verse 20. Therefore go, ingon ang Biblia maigsoon, busa panglakaw kamo, make disciples of all nations, baptizing them, baptizo them, all right? Baptizing them via submersion, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, and teaching them to obey everything I have commanded you. Surely I am with you always, even unto the end of the age. All right. So, ingon sa Biblia maigsuon, panlakaw kamo, maghimo mog tinun-an. Unya, human maigsuon niini, ang sunod nga lakang maigsuon sa pagwali, mahitungod sa kaluwasan, mahitungod maigsuon kang Kristo, nga mao'y manluluwas o Ginoo sa kinabuhi. Ingon sa Biblia, bautismuhan ninyo sila. Alright. Baptism. Next, maigsuon sa pagdawat o pag-ila kang Kristo nga manluluwas, bautismuhan sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Human sa bautismo maigsuon, diha na ang sugod sa teaching, pagtudlo kanila. Alright. So discipleship,
diha na maigsoon ug maron ang kinabuhi sa usa ka magtutuo aron siya mag-uswag, maglambo sa iyang espirituhanong kinabuhi. Bisan kung unsaon nimog simba, bisan kung unsaon nimog appeal maigsog discipleship, bisan kung unsaon nimo maigsoon og involved sa mga kalihukan sa simbahan, kung wala pa kay bautismo maigsoon, walay hinungdan ang tanan nimong gibuhat maigsoon. Amen. Amen. Dili pwede nga imong ibutang ang batunis maigsoon sa ikatuloy, ikaupat, samtang abli ang ikaduhang batunis. Dili pwede maigsoon. Kinahanglan imong sundon, sequence maigsoon. Imong sundon ang sunod-sunod nga paagi maigsoon alang sa kaluwasan. And so, ingon sa Biblia, mao kini ang sequence sa kaluwasan, mao kini ang mga sunod-sunod nga paagi maigsoon sa atong pagtuo. Una, mao ang pag-ila kang Kristo nga atong maluluwas o Ginoo sa atong kinabuhi. Ikaduha maigsoon, mao ang bautismo sa tubig. Ikatulo maigsoon, mao ang pagtudlo. Alright. Pagtudlo, mahitungod maigsoon sa pag-uswag sa atong espirituhanong kinabuhi. And so, dinhi, naghisgot nga ang bautismo sa tubig maigsoon, sugo sa Dios. Ingon si Jesus, if you love me, obey my command. Amen? Kung kamo nahigugma kanako, tumanan ninyo ang akong sugo. Kung sugo ni Jesus maigsoon ang bautismo, nan kung kita nahigugma ni Jesus, tumano nato ang bautismo nga iyang gisugo maigsoon. Amen ba? Praise the Lord. And then, ingon sa Bible maigsoon, baptism also not only is a command of God, but baptism is a part of salvation. Kabahin sa kaluwasan. Parte sa kaluwasan maigsoon. Mauni ang wa masabti sa uban. Mark 16, chapter 16, verses 15 and 16. Mauning ingon sa Bible, He said to them, go into all the world and preach the gospel to all creation. Gospel. Panlakaw kamo sa tibuok kalibutan. Unya iwalin ninyo ang maayong balita. Ang maayong balita, gospel. Alright. Unya, ingon ang Biblia, whoever believe unsa iyang tuuhan, the gospel that you preach. Unsa ang maayong balita, maigsoon, si Kristo namatay, siya gilubong, siya dabanhaw. Mao na maigsoon ang central focus maigsoon. Mao na ang sentro sa gospel. Mao na mag-ingon ang Biblia maigsoon. Mao ni ang maayong balita nga atong gidawat, si Kristo namatay, siya gilubong, siya nabanhaw alang sa kapasayloan sa atong masala. Siya maigsoon, mao manluluwas, siya ang Ginoo, siya ang hari sa kinabuhi. Mao ning ato may sunggiwali ni adtong mga nagsugod pa sa ilang pagtuo mahitungod sa kaluwasan. So after, ingon sa Biblia maigsoon, human makawali sa maayong balita, go into all the world and preach the gospel. After you have done preaching the gospel, ingon ang Bible, whoever believes, bisan kinsa nga mutuo. Alright. Kinsa din maigsoon nagtuo sa gospel, taas ang inyong kamot. Taas ang kamot palihog. Katong tanan nagtuo sa gospel. Kung naa ka din wa ka magtuo sa gospel, way kapuslanan imo pag-anhi. Ni atang tanan nagtuo ta nga si Kristo maigsoon namatay, gilubong og dabanhaw. Amen. Mao ni maigsoon ang sentro sa atong pagtuo. Mao ni ang sentro maigsoon sa atong doktrina. Ang ebanghelyo maigsoon mahitungod kang Kristo sa iyang kamatayon, sa iyang paglubong o sa iyang pagkabanhaw. Alright. Humanta nakatuo sa maayong balita sa gospel maigsoon, ingon sa Biblia, whoever believes. Okay? Check. Okay na. Pero dili pa di maigsoon kumplito. Kay gano man, dunay gidugang maigsoon. And, so human sa imong believing of the gospel, dunay idugang nimo maigsoon. Unsay idugang, ingon sa Biblia, believes and
is baptized, believe and is baptized will be saved. Amen. Klaro kaayo ang statement sa Bible, maigsoon. Wa mag-ingon, whoever believes will be saved. Wala maigsoon mag-ingon. Wa pud mag-ingon, whoever is baptized will be saved. Pero kining duha mag-uban maigsoon, believing and plus unsa? Baptizing. So, uban sa imong pagtuo, kinahanglan ang bautismo alang sa kaluwasan. Amen. Believing plus baptizing equals salvation. Alright. Kinsa din balik ko, nagtuo maigsuon sa gospel nga si Jesus namatay gilubo og nabanaw. Taas ang inyong kamot maigsuon. Praise the Lord. Kinsa din maigsuon, human ka nakatuo, nabautismuhan ka, taas ang imong kamot. Alright. Atong balihon, ubos ka, ubos. Kinsa din wa pa maigsuon mabautismuhi, nakatuo ka na sa gospel, pero wa pa ka ma-water baptized, wa pa ka mabautismuhan, taas ang kamot maigsuon. Usa, duha, napa ba? Sige, ayaw mo ka. 3, 4, 5, 6. Alright. Paminaw mo. Idugang ninyo ang bautismo. Amen ba? Idugang ninyo ang bautismo. Kay ang mutuo o magpabautismo maluwas. Paminaw. Apan. Dunay apan din Bisan kinsa nga dili mutuo. Natural, kung di ka mo tuo, di po ka pabautismo. Huwag gani ka mo tuo, pabautismo pa ka. Sa ato pa, ang dili mo tuo, o dili magpabautismo, unsa man, pagahukman sa silot. So, ang dili magpabautismo, doon na maigsuoy, mahitabo kaniya. Unsay mahitabo sa mga taong dili magpabautismo, ingon sa Biblia, hukman sila sa silot. Nagsimba ka? Oo. Naghatag ka sa Ginoo sa panahon sa offering? Oo. Alright. Nag-involve ka sa mga kalihukan sa simbahan? Oo. Pero wa pa ka bautismuhi, ingon sa Biblia, dili ni maigsoon magsalikway sa kahimtang sa imo maigsoon kinabuhi, hukman gihapon ka sa silot. Kay ang mutuo ug magpabautismo maulang ang mamaluwas. Amen ba? So pasayloa ko ninyo kung magsulti ko maigsoon suma sa Biblia nga hukman mo sa silot, di man ako'y nagsultig hukom ninyo, ang Biblia man. Mas maayong mahibaw mo sa inyong kahimtang maigsoon kaysa sige mo simba, unya sige mo maigsoon involved sa bisan unsang buluhaton, wa mo masayod maigsoon sa inyong kahimtang. Basin mabasol ko ninyo pag-abuton niya sa hukmanan sa Dios. Wa man ka magsulti pastoral ko, nga kuwang pabaya ko. Wa man ka maghiskot mahitungod sa water baptism. Ang sige ni mo wali, layo raman. Wa man ko mahibaw nga bahin baya ni sa kaluwasan sa akong kalag. Kinsay basulon nyo? Ako. Pero karong buntag maigsoon, makagawas ko gikan sa basol ninyo. Kay akong gisulti na ninyo karong buntag, nga kung di mo magpabautismo, nagpaabot ninyo ang silot sa kamatayon sa walay katapusan. Pasayloa lang ko ninyo. Basta kay mao ni gisulti sa Biblia, walay kaluwasan si bisan kinsa nga walay bautismo. So kamo walay bautismo, mag-schedule tag bautismo. Ato lang dali-dalion kay wala ba ito mahibaw sa itong kinabuhig. Inigawas na ito, may sumabagaan. Palayo lang si Bako. Banggaan, tagbatsilo niya may igsoon. Unya, wa na ta. Di na ta may igsoon, makahimo ug lakang sa kaluwasan pinagi sa bautismo. So dali-dalion na itong schedule may igsoon ang water baptism paglikay may igsoon sa dako nga hukom sa Dios sa wala pamabautismohi.
Alright. Then he makes on sa bautismo ni Jesus, Matthew chapter 3, verses 13 through verse 17. Then Jesus came from Galilee to the Jordan to be baptized by John. But John tried to deter him, saying, I need to be baptized by you, and you come to me. And Jesus replied, alright, unsay gitubag ni Jesus, hinduol si Jesus, ganto kang John, ingon siya, John, bautismuhi ko. Alright, nahibaw si John maigsoon nga si Jesus giprophesy nga siya mao ang manluluwas, siya mao ang Mesiyas, siya ang umalabot maigsoon nga hari. Si John mao'y nagsinggit maigsoon sa kamingawan, nag-ingon, tan-awan ninyo ang kordero sa Dios nga nagtangtang sa sala sa kalibutan. Alright. Taas kaayo ang regard maigsoon ni John ngadto kang Jesus nga bisan pagani ang paghubad sa liston sa iyang sandal dili siya makahimo maigsoon. Dunay dakong kaikog si John maigsoon nga magbaptize kan Jesus Christ. Pero ingon siya maigsoon dinhi, ako'y gikinahanglan nimo bautismuhan unya mianhi na inuon ka kanako aron magpabautismo. And then Jesus replied, unsay gitubag ni Jesus, buhatan nimo or buhata kini karon. All right? Himua kini John. Right? Nagsulti si Jesus, ayaw ko i-accept niini. Buhata kini kay nganuman maigsoon, si Jesus mo'y panag-ignan sa atong pagtuo sa Dios. Nagpahiluna si Jesus og pattern. Nagpahiluna si Jesus magsug padag-ingnan nga ang tanan sumusunod ni Jesus kinahanglan mubuhat sumala sa iyang gibuhat. Munang ingon siya buhata kini Juan. Kay nganuman kay daghang akong sumusunod nga musunod sa akong gibuhat. Let it be so now. It is proper. All right. Mahinungdanon kayo, it is proper for us. Alright, to do this. Wa siya mayon for me. It is proper for us. Ang ayan kini kanato. So kining bautismo ni Jesus maigsoon, bautismo aron maigsoon nga ipakita niya sa tanang sumusunod kaniya nga kinahanglan buhaton usab ninyo ang akong bautismo. Amen. So the same pattern nga bautismo maigsoon ang atong ibautismo. Ingon si Jesus, sa bautismo nga gibautismo kanako, pagabautismuhan kamo. Wala si Jesus gibautismuhan sa gamay pang bata. Wala si Jesus maigsoon gibubuan lang og tubig. Wala si Jesus maigsoon giwisik-wisikan og tubig. Gidala siya ni John ngadto sa suba, unya gisubmerge siya ilalom sa tubig. Mihaw asya maigsoon gikan sa tubig. Ingon si Jesus nga paagi ang bautismo. Ang ayan kanato kini. It is proper for us to do this. All right. So kamo nga wala pa mabautismuhi maigsoon, wa pa ninyo masunod ang angayang buhaton, sumala maigsoon nga buot ni Jesus inyong buhaton. It is proper for us to do this to fulfill all righteousness. Aron matuman nato ang tibuok pagkamataro. Alright. Ato ako gisulti maigsoon, nahimo na nimong tanan, tingali maigsoon, sige ka na simba, naghatag ka na maigsoon sa imong halad ikapulo, nagmembro ka tingali maigsoon sa cell group, active ka sa tanang buluhaton maigsoon, supportive og nag-support ka maigsoon sa tanan ng mga misyon o kalihukan sa simbahan. Apan kung ikaw maigsoon wala pa mabautismohi, ingon sa Biblia, wa pa nimo maangkon og batuman ang pagkamatarong sa Dios. Unsa daw ang bautismo maigsoon, ingon si Jesus. Mismo si Jesus nagsulti maigsoon, it is proper for us to be baptized, to do this, to fulfill all righteousness. All, tanan maigsoon, pagkamatarong.
So, ang kahigpitan sa tanang pagkamatarong, mao ang bautismo sa tubig. Amen? Hallelujah. Okay. Also, in the day of Pentecost, Acts chapter 2, verse 38, Buhat Kapitulo 2, versikulo 38, Then Peter said unto them, si Pedro nagwali maigsoon sa 3,000 ka mga tao sa iyang crowd, mga religious maigsoon, mga Hudiyo nga reliyoso from all corners of the world. Tingali maigsoon kadtong panahon murag bulano ni mga Hudiyo nga pag-abot sa panahon sa fiesta maigsoon, bisan asa silang dapit sa kalibutan, mobalik gyud ngadto sa Jerusalem kay ilang isaulog ang ilang pista maigsoon. Murag bulanon nga bisan tuwa pa ka sa Amerika, bisan tuwa pa ka maigsoon sa Canada, bisan asa ka na pa Europe, maigsoon, basta pista na ang mga bulanon mobalik gyud sa Bohol kay mao na andan. Basta Mayo maigsoon, gikan sugod Mayo 1 ngadto sa 31, kada adlaw maigsoon, linya gunya do nagoy adlaw fiesta maigsoon sa Bohol, mga barangay, baryo, lungsod, syudad maigsoon, do nagoy fiesta sa Bohol. Mo nang si San Pedro maigsoon sa langit, basta Mayo na iya ng panggapuson ang tanang mga bulanon kay bisag tuwa na sa langit maigsoon, mamista gihapon ang mga bulanon sa Bohol. Maunlod bitaw ng Bohol kanang ilang gistudyuhan ng isla sa Bohol, basta Mayo maigsoon maunlod jutay ng Bohol kay manguli sa lagitan ng mga bulanon. Alright. Mao ni maigsoon mga Hudiyo, nanguli sila maigsoon kay fiesta. Unsa nga fiesta? Fiesta sa Pentecostes. Alright. So nanguli sila maigsoon, time kadto, the day of Pentecost. Mao to ang katumanan maigsoon sa saad mahitungod sa pagbubo sa Espiritu Santo. Nagkaguliyag ang tanan maigsoon, nagkaguliyag ang mga tao mahitungod sa nahitabo maigsoon sa upper room. Dito sila nagtigom, nagtapok sila. Ugunya, ang uban nagbugal-bugal, awa na, mga hubog na sila, mga tinunan ni Jesus, mga hubog na sila, kay nag-speak in tongues na magsuon sila, nagpakita na ang Diyos o kahibulungang buhat magsuon sa panahon sa adlaw sa Pentecostes. Unya, si Pedro magsuon, mitindog siya, nagwali siya ni atong 3,000 nga mga tao. Iyang gisulti magsuon, mahitungod kang Jesus, nga maoy manluluwas, mahitungod kang Jesus nga giladsang sa cross alang sa kaluwasan sa tanan. Iyang gisulti maigsoon ang plano sa Dios alang sa Israel. Og niini maigsoon ang mga tao na hinuklog sila. Murag nalukmay ang ilang kasing-kasing. Pagkakita ni Pedro maigsoon nga sila nagtuo na mahitungod sa gospel of Jesus Christ. Kay kining mga Hudiyo maigsoon gahi ang ila maigsoon kasing-kasing mahitungod sa pagtuo kang Jesus nga hangtod karon maigsoon, doon na pa'y daghang mga Hudiyo sa Jerusalem maigsoon nga kanunay nagpaabot sa ilang Mesiyas, nagpaabot maigsoon sa ilang harianon, warrior type maigsoon nga Mesiyas. Hangtod karon kanunay pa silang nagduko-duko, may saya, come now, muanhi ka na Mesiyas. Wa sila mahibaho maigsoon 2,000 years ago maigsoon hingabot na ang Mesiyas kanila. Pero dunay nagtuo maigsoon sa adlaw sa Pentecostes human sa pagwali ni Pedro mahitungod maigsoon kang Jesus nga manluluwas. Ingon sa Biblia maigsoon verse 38, and then Peter said to them, repent. Alright, repent, paghinulsol kamo, pag hinulsol ka mo gikan sa inyong sukwahi nga pagtuo mahitungod sa kaluwasan. Pag hinulsol ka mo, kini sila mga religious and devout Jews maigsoon. Di sila mga drug addict, di sila maigsoon, mga sugarol, mga dibutado ni maigsoon, religyoso ni nga mga Hudiyo. Mao bitong hiadto sila maigsoon para pag-observe sa celebration maigsoon sa Hudiyo ang Pentecostes. Mao ni ang ilang tuyo kanung naa sila sa Jerusalem. Mao nag-ingon si Pedro nila, pag hinulsol mo sa inyong sayop nga pagtuo, pag hinulsol mo sa inyong sayop nga doktrina,
pag hinulsol mo sa iyong sayop nga pagtuo sa kaluwasan. And then he said, after you've done repenting of your sin, be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of your sin. Alright? Pag hinulsol ka mo, unya, ingon na siya, pagbautismo ka mo sa ngalan ni Hesus Kristo alang sa kapasayloan sa inyong sala. So again, ako gisulti, human maigsoon sa repentance, human sa gospel maigsoon, unsa? Bautismo. Giwali maigsoon, gisulti ni Jesus, giwali ni Pedro maigsoon, nga ang bautismo kauban maigsoon sa atong kaluwasan. Amen. Ako gisulti ni dili lang maigsoon, ni adtong wa pa bautismohi, kalakip na ni adtong gibautismuhan tingali, pero wa pa ka makasabot maigsoon sa bautismong gibautismo kanimo. Alright. Next maigsoon is the baptism into the body of Christ. Unsa man ang bautismo? Ang bautismo maigsoon alang sa atong kaluwasan. Unsa pag lain kahulugan sa bautismo? Ang bautismo maigsoon mao ang paghatod ka nato ingon nga usa sa lawas ni Kristo. Alright? Usa kabahin sa lawas ni Kristo. 1 Corinthians chapter 12 verses 12 and 13. Alright? Okay, akong basahod. For us the body is one. Pila lang ang lawas maigsoon? One. Alright. The body is one. But the body as one hath many members. Unsa man ni maigsoon ang analogy, unsa man buti pasabot ini maigsoon. Buti pasabot sa ni Paul maigsoon nga ang lawas ni Kristo, local church, kita maigsoon lawas ni Kristo. Usa ta kalawas, amen. Usa ta kalawas maigsoon. Usa ta kalawas pero daghan nga mga parts, daghang bahin. Murag lawas sa tao maigsoon, usa ra ka lawas pero daghang mga bahin sa lawas maigsoon. Praise the Lord. Nag-consist sa usa ka lawas ang daghang mga bahin. And so ingon ang Biblia, for us the body is one. All right? The church is one, but have many members. Daghang mga bahin. And all the members of that one body, being many, are one body, so also is Christ. Amen. Amen, babagsohan. All right. Many members, but what? One body. Usa lang kalawas. Kanus aman maigsoon mahimong usa ang lawas o kabahin ka sa usa ka lawas. Verse 13, gi-explain maigsoon ni Paul today. For by one Spirit we are all baptized into where? One body. We are baptized into one body. All right. Daghanta bahin maigsoon. Klase-klase ang ato maigsoon kinaiya. Klase-klase atong pagkatao, klase-klase ang standard sa atong kinabuhi. Klase-klase tigali maigsoon ang atong gigikanan. Klase-klase ang atong rasa, ang atong kulor, ato tribo, lahi-lahi maigsoon. Apan ingon sa Bible, we are all, hallelujah, we are all baptized into what? One body. Amen. So pagbautismo nimo, paminaw, di lang ka gibautismuhan for your salvation, di lang ka gibautismuhan maigsoon for you to obey God's command, pero gibautismuhan ka maigsoon para maikaw mahimong kabahin maigsoon. You will be baptized into the body of Christ. Alright. But pasabot, gibautismuhan ka maigsoon aron mahimo kang kabahin, mahimo kang membro, mahimo ka maigsoon connected diha maigsoon sa lawas ni Kristo ni ini nga simbahan. Pakpakan natong Ginoo. All right.
So once ka gibautismuhan na ka, membro ka na sa lawas ni Kristo. Membro ka na sa local church maigsoon sa lawas ni Kristo. Kini maigsoong katiguman dinhi sa Assembly of God, lawas ni Kristo. Usa ka lawas, one body. One body. Mao na nga kung mabautismuhan ka na maigsoon, ma-attach ka na sa lawas. Makakuha ka na maigsoong sustansya gikan sa lawas. Makakuha ka ng bitamina gikan sa lawas. Muuswag ug mutubo ka na gikan sa lawas. Kay ngano man, kung detach ka pa maigsoon, bulag ka pa sa lawas, kung sa'y mahitabo, kung kining kamot maigsoon, putlod, i-detach maigsoon, magkitoy-kitoy pa ba ni kamuta, di na maigsoon, mapatay ni. So ang dili pa baptize maigsoon, dili pa siya connected sa lawas. Pwede kang niya dinhi, pero kanunay ka lang bisita. Niya ka dinhi maigsoon, pero dili ka attached sa lawas. Paminaw mo. Dili ka maigsoon attached sa lawas. Detached ka maigsoon. Di pa ka makakuha sa panalangin. Di pa ka makakuha maigsoon sa kaayuhan sa tibuok lawas kay bulag ka sa lawas. Ang paagi aron maigsoon nga makakuha ka sa panalangin, makakuha ka maigsoon sa kaayuhan sa lawas, ang imong buhaton mo-attach ka sa lawas through baptism. Amen. Klaro ba maigsoon? Hallelujah. So mauna ang essence, mauna maigsoon ang significance, mauna ang pagkamahinungdanon, mauna ang rason maigsoon, ang lalom nga kahulugan nganong kinahanglan ikaw bautismuhan. Bautismuhan ka aron mahimo kang kabahin, parte ni ining lawas maigsoon sa simbahan sa Assembly of God Tandag. Amen. Mga pastor, bautismuhan naman ko dito sa Manila. Bautismuhan naman ko dito sa Cebu. Right. Na di mapuga maka-attach dito ni amang kadinhi. Kung ang bautismo maigsoon is baptism into the body, the fellowship, the church, nakinahanglan kang bautismuhan usab. Kay dili man maigsoon ang bautismo mao maigsoon mo hatod di mo kaluwasan, bautismo lang. Ang usa maigsoon ka paagi ug usa ka rason sa bautismo mao man maigsoon nga ang bautismo maghatod ug mag-attach kanimo sa lawas ni Kristo. Gusto ka maigsoon nga ang imong kinabuhi mag-uswag, magbabungahon, mulambo maigsoon, hallelujah, mabuhi, madasig, mugreen pa maigsoon, attach sa lawas. Amen. Unsa ganitong kahoy, branch, sanga nga dili maigsoon ma-attach sa punuan, unsa mahitabo? Malaya, mauga ka maigsoon, malaya ka. Dili ka makaproduce og bunga maigsoon kung ikaw detached, bulag maigsoon sa lawas. Dili ka maigsoon makabunga. Kinahanglan ka maigsoon nga mo attach sa lawas para ka makabunga. Amen. Amen ba maigsoon? So ang bautismo ko imong gibati, pastor, mura gibati na ako nga bisag gibautismuhan ako sa laing reliyon, laing grupo, pero mura maglayo ra ko sa lawas. Dili pa man ko attach sa lawas. Alright. Pwede paghihapon maigsoon bautismuhan ka. Amen. Dili bautismo maigsoon kay ikaw dili luwas. Dili bautismo maigsoon tungod kay ikaw wala magtuman sa sugo sa Ginoo. Ang imong tumong maigsoon bautismuhan o magpabautismo ka kay gusto kang mo attach maigsoon sa lawas ni Kristo. Hallelujah. Amen. Mahimo tang usa ka libo dinhi, pwede tang usa ka libo membership dinhi maigsoon. Pero dili attach sa lawas. Usahay iphon lang ta by head, pila ta dinhi maigsoon. Pero dili na mahinungdanon.
Dili mahinungdanon ang imong pag-anhi dinhi, pagsimba dinhi, pagbisita dinhi, maigsoon. Dili mahinungdanon. Bisan kapila ka mo balik-balik, maigsoon. Dili mahinungdanon. Ang mahinungdanon karong buntag mao kini, tubaga, ikaw ba na-attach sa lawas ni Kristo? Ikaw ba na-attach sa local church? Ikaw ba na-attach sa Assembly of God Fellowship dinhi sa Tandag? Kaya kung wala, maigsunog, dili ka makatubag ni Ana, ako lang isulti nimo ang sitwasyon o kahimtang maigsoon nimo spiritually sama ka sa sanga maigsoon nga bulag sa punuan. Dili og dili ka kabunga, dili og dili ka mabuhi, maigsoon malaos, malarag ang imong mga dahon, muuga maigsoon ang imong sanga, ang imong kinabuhi. O nga nining buntag, maghagit ko nato maigsoon, magpabautismo ta diha sa lawas ni Kristo. Atong pagpakan ang Ginoo maigsoon. For by one Spirit are we all baptized into one body. Hallelujah. One Spirit. Muna akong isulti maigsoon. Doon na maigsoon madawat nimo, one Spirit in one body. All right? Whether we be Jews or Gentiles, bond or free, and have been all made to drink into one Spirit. So karong buntag maigsoon, akong giauhag kamo. Kung inyong gibati nga murag layo pa mo sa fellowship, murag layo ra mo ang inyo maigsong connection sa Assembly of God Fellowship sa Tandag, murag layo ra maigsoon. Basin murag duol-duol pero wa pagin ma-attach sa maigsoon. Pabautismo aron sa bautismo maigsoon ma-attach ang inyong espirituhanong kinabuhi dinhi sa lawas ni Kristo sa fellowship. Amen. Hallelujah. Maklaro ba maigsoon? Ang ako tumong. Alright. Next is baptism is putting on Christ. Ang bautismo maigsoon mao'y pagsulob kang Kristo. Putting on Christ. So sa bautismo maigsoon muratag nagsulob og uniforme. Og kanang uniform nga atong gisulob maigsoon in the time after baptism, mao maigsoon ang uniform ni Kristo. Alright. Uniform of Christ. Galatians chapter 3, verse 27. Listen. For as many of you as have been baptized into Christ, kamo nga gibautismuhan na ni Kristo. Unsay sunod nga phrase, have put on Christ. Sa Bisaya maigsoon, kamo nga gibautismuhan kang Kristo, unsa daw? Gisuloban og Kristo. You put on Christ. So ang atong bautismo maigsoon mao'y atong uniforme. Makita ta maigsoon sa mga katawhan, ma-identify ta sa mga katawhan nga kita maigsoon tinun-an ni Jesus, followers of Christ, disciple of Jesus. Kung kita gibautismuhan, kay kita nagsulob na og Kristo maigsoon. Amen. Amen. Imo nang mahibalaan maigsoon ang pulis, kay ganuman tungod sa iyang uniform. Bisan layo pa, di na kinahanglan maigsoon nga introduce, nahibaw ka pulis na, nganong pulisya tungod sa iyang uniform. Nahibaw ka maigsoon na doktor na, kay ganuman doon na siya maigsoon puti nga sanina nga taas, doktor na. Hibaw kang nurse maigsoon, kay ganuman doon na siya kapa sa iyang ulo maigsoon, nagsignify nga siya nurse. Alright. Uniform. Ingon sa Bible maigsoon, you put on Christ. Imong gisulob si Kristo. Sa panahon maigsoon ni John the Baptist, doon ay dako maigsoon nga persecution sa tanan maigsoon nga mga sumusunod ni Kristo. Alright.
Gipandakop sila maigsoon, gipampatay sila, gibilanggo sila. Giunsa man maigsoon sa panahon ni Kristo, pag ila maigsoon sa Roma, nga kining mga tawhana sumusunod ni Jesus, doon na ba sila ID? Wala maigsoon. Giunsa paghibalo, giunsa maigsoon paghibalo sa kaaway, sa pagtuo nila, nga kini sila mga Kristohanon, nga kini sila nga mga sumusunod ni Kristo. Mao ni maigsoon ang ilang gibuhat, asa sila maigsoon maghulat, dito sila daplin sa suba sa Jordan maigsoon, magtago-tago sila, mag-ukoy-ukoy sila maigsoon kada adlaw. Unya pag-ukoy nila, makita nila dito maigsoon nga dunay gipambautismohan. Unya kadto mga gipambautismohan, ilang ilista maigsoon ang pangalan. Nahibalaan nila nga kining matawhana sumusunod ni Jesus tungod sa bautismo. Kay ngano man sa bautismo nagsulob ang tawo maigsoon og identification kang Kristo. Amen. Mahibalaan mo nga kamo Kristohanon, mahibalaan mo nga kamo sumusunod ni Jesus, kamo disipulo ni Jesus human sa inyong bautismo. Di pa mo magpabautismo, wa pa'y persecution, wa pa maigsoy pagsulay, wa pa'y pagbugal-bugal, wa pa mo'y masinati maigsoon nga pakauwaw sa inyong pagtuo sa ngalan ni Jesus. Pero pagsugod mong pabautismo, after sa baptism maigsoon, musugod na ang daghang mapagsulay sa inyong pagtuo. Musugod na ang daghan maigsoong pagtamay sa imong pagtuo. Kaya nga naman, nailhan na nila na ikaw maigsoon sumusunod ni Kristo tungod sa imong bautismo. Amen. Amen ba maigsoon? Mabitaw, dili pwede ang bautismo itago nato, ang bautismo gabi dili pwede maigsoon. Di pwede mabautismo ta maigsoon nga butangan nato checkpoint diri og diri para way tawo makakita sa bautismo. Ang bautismo maigsoon is a public declaration of your faith in God. Amen. Imong gipadayag sa tibuok kalibutan, imong gipadayag sa tanan maigsoon imong kaila nga ikaw sumusunod ni Jesus. Hallelujah. For as many of you has been baptized into Christ, have put on Christ. Put on Christ. Naa na mo'y sanina, na mo'y bisti maigsoon. Paminaw mo, unsa si Kristo maigsoon? Unsa ingon sa Bible? All, ingon si Jesus, all authority. Listen, all authority in heaven and on earth has been given to me. Authority in heaven, authority on earth has been given to me. So, ang gisulob natong sinina, paminaw mo, dili ni sinina sa prisuhan, may igsoon nga orange ang color, unya may markang P sa likod. Dili may igsoon. Kini nga bisti nga gisulob nato may igsoon, bisti sa general, 5-star general may igsoon. Hallelujah! Mahadlok ang kampo sa yawa, mahadlok maigsoon ang stronghold sa kaaway, mahadlok ang tanang kaaway maigsoon sa Dios sa atong bisti, kay nga naman gibistihan kita sa otoridad sa Dios maigsoon human sa atong bautismo. Hallelujah! Praise God! Bisan asa ka maigsoon maglakaw, mudagan ang makaaway, mudagan ang yawa maigsoon bato kanimo, kay naa nimo ang bisti ni Kristo. Gisulob nimo si Kristo. Amen. Dihay moto ako illustration. Santo dihay niwang kaayo nga pulis. Niwang kaayo nga pulis maigsoon. Traffic police maigsoon. Unya dunay dako kayong truck maigsoon, Peterbilt nga nagdala og siguro 20 feet maigsoon ka taas nga lumber, troso maigsoon. Unya kusog ang dagan, aso-aso ang truck, ang driver maigsoon bunguton nga dako kaayog tao. Kusog siyang padagan, aso-aso na. Katong niwang nga pulis maigsoon, hingatubang sa karsada, unya iya maigsoong gipara ang dakong truck.
para niya sa dakong truck, maigsoon, nag-aso-aso ang ligid sa truck, ning brake, maigsoon, ang dakong truck, him brake ang dakong driver, maigsoon, wa mahadlok niya atong niwa nga pulis, wa mahadlok maigsoon sa gamayng pad sa pulis, ang gikadlukan maigsoon sa driver, o katong dakong truck nga mihunong maigsoon, ang uniforme nga nakita niya, nga gisulob sa pulis. Amen. Oy, amen. Ang yawa, di man mahadlok nato. Ang yawa, maigsoon katawaan raman ta. Pero kay gisulob naman nato ang bisti ni Kristo sa panahon sa bautismo, maigsoon. Inig-ingon nimo sa iyo, para! Stop! Ayaw lang tong linog, maigsoon. Basing stop. Stop! Kung sa ingon sa Bible, in my name, you shall cast out demons. In my name, you shall lay hands on the sick, and they shall be recovered. In my name, you shall take up serpents. In my name, you shall drink any deadly things, and it could not harm you. In my name. Sila nga gibautismuhan kang Kristo, gisuloban o gahom ni Kristo. Palagpakan nato maigsoon ang atong Ginoo. For as many of you that has been baptized into Christ, you have put on Christ. Bisan asa ka mo adto maigsoon, niya si Kristo, akong gisulob si Kristo tungod sa imong bautismo. So way katarungan nga dili ta magpabautismo maigsoon karon. Romans chapter 6 verses 1 through verse 5. What shall we say then? Shall we go on sinning so that grace may increase? No. Magpadayon ba ta sa pagpakasala aron magpadayon pud ang grasya sa Dios? Ingon sa Biblia, dili. Di na mao. By no means we are those who have died to sin. Katong namatay na sa sala, how can we live it any longer? All right. Unsa daw? Namatay sa sala, dili na magkinabuhi sa sala. Amen? Unsay connection ini maigsoon? Unsay connection ini sa bautismo? Unsa may connection maigsoon pertaining to you dead to sin? Unsa man maigsoon? Ingon sa Bible, verse 3, don't you know that all of us who were baptized into Jesus Christ were baptized into His death? Unsa daw maigsoon? Na identification, maigsoon. We were identified with Christ into His death by baptism. So sa bautismo maigsoon, paminaw mo, sa bautismo maigsoon, doon ay identification. Murag imong gi-identify ang imong kaugalingon with Christ. With Christ. Uban ka na kang Kristo maigsoon. Amen? So pag bautismo nimo maigsoon ingon sa Biblia, you will therefore in baptism, sa bautismo maigsoon, don't you know that all of us who were baptized into Christ were baptized into His death. But pasabot ang tanang gibautismuhan, patay na. Sama maigsoon nga si Jesus, patay na. Napatay siya. So ang atong identification maigsoon is into the death of Christ, Jesus Christ. Pero salamat sa Ginoo kay nag-identify ta kay Jesus. Nagpabilin ba si Jesus nga patay? Oy, nagpabilin ba si Jesus na namatay or patay? Wala. Si Maria nagpabiling patay. Alright. Si Muhammad nagpabiling patay. Si Confucius nagpabiling patay. Si Buddha nagpabiling patay, maigsoon.
Apan si Jesus sa tulo ka adlaw sa iyang kamatayon maigsoon ingon sa Biblia. Therefore, verse 4, we were therefore buried with Him. With Him. Alright. We were buried with Him through baptism. Namatay ta uban kaniya, gilubong ta uban kaniya. Hallelujah. And just as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, we too may live a new life. We were died together with Christ. We were buried together with Him. And we raised after 3 days. Ingon sa Biblia, sa Jesus na banhaw, we also, ingon sa Bible, we raised together with Him in a new life. Atong palakpakan ang Ginoo maigsoon. So, unsay significance maigsoon? Gilubo sa bautismo maigsoon, mauday hinung dahil kinahanglag tubig, dako nga tubig. Mauday ay kinahanglan maigsoon nga ang term gamiton dili itseyo, dili rantezo, kung dili baptizo, which means to submerge. Kay ganuman kinahanglan baya maigsoon ilubong gayud. Kay ang meaning, ang significance maigsoon sa paglubong mao nga ikaw namatay na sa imong daang sala, daang pagkatao, daang kinaiya, namatay na, gilubong maigsoon ang imong daang kinabuhi. Amen? Gilubong sa bautismo ang imong daang kinabuhi maigsoon. O gunya, di man ka ipabilin ngadto sa ilalom. No? Naay nagbautismo nga pastor, unya, nagdasig Biblia, dito sa dagat maigsoon. Unya, ingon siya, sumala sa gisulti ni Jesus, panlakaw kamo, tibuok kalibutan. Unya, iya maigsoon butang na sa tubig. Pagbutang niya sa tubig, kusog ang hangin, napadpad ang pages, ang page maigsuot sa Bible. Sige siya pakli hayra to. Unya, iya man tong giunlod to maigsuon, wa pa man mahuman, iyang gipugnan sa iyang tilang ulo sa bautismohanan maigsuon, kay gipangita pa niya ang page. Intaw, gabulok-bulok na sa ilawom ang gibautismohan, kay wa pa man siya makita hain na to nga page. Gilubong maigsoon, pabina mo, gilubong ang atong daang pagkatao. Amen? Kung gilubong ang atong daang pagkatao, ingon sa Biblia maigsoon, wa mo masayod nga kamong gibautismohan, alright? Kita gilubong uban kaniya sa bautismo diha sa iyang kamatayon, maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay. Hallelujah! Kita usab magkinabuhi, magpuyo sa bag-o nga kinabuhi. Amen. Human maigsoon namatay, human gilubong maigsoon, ang tendency ang mahitabo sa binhi nga namatay, sa binhi ang gipugas ilalom sa yuta maigsoon, mao nga siya muturok og bag-ong kinabuhi. Amen. So daan nga John Laturi, daan maigsoon nga John Laturi ang namatay. Daang John Laturi maigsoon ang gilubong. Uban sa tanan maigsoon niya nga daang kinabuhi kinaiya. Apan sa pagkabanhaw, sa paghawas, gikan sa tubig sa bautismo maigsoon, ang hinggawas, dili ang daang John Laturi, dili ang daang kinaiya ni John Laturi, kundi ang bag-ong kinabuhi ni John Laturi. Atong palakpakan daw ang Ginoo maigsoon. Bag-ong kinabuhi. Maghuna-huna ka, Kristohanon ka, murag wa gi ka bag-uhan nimo, way kausaban sa imong kinabuhi, murag way na hitabo sa imong kinabuhi maigsoon. Simba lang, pero way changes, way kausaban gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag, gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi, gikan sa sala ngadto sa pagkamatarong, way kausaban. Ang rason kay wa ka makasabot sa imong bautismo o wa pa ka bautismohi. Kung ingon anak kakarabuntag maigsoon, pwede ka magpabautismo. Kung nabautismuhan ka na pero wa pa kakasabot sa lalong nga kahulugan sa bautismo, pagpabautismo pag-usab,
nga dunay kahulugan, nga dunay pagsabot maigsoon sa bautismo. Ingon sa Bible, we were therefore buried with Him through baptism into death, in order that just as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, we too may also live in a newness of life. For if we have been united with Him in death like His, we will certainly also be united with Him in a resurrection like that of Christ. Hallelujah! Hallelujah! Salamat sa iyo. Pagpakan na nato Ginoo Mangsoon. Mo ni ako, panbesa ko sa pala mahurot lang niya kung baga, dili matuthok lang kung baga winali Mangsoon sa inyo. Why mahitabong kausaban sa inyong kinabuhi? Wa gyud. Hangtod dili mo makasabot sa inyong bautismo. Tinuod na Mangsoon. Mahurot na lang akong laway, hurot na lang akong baga Mangsoon. O winali din hangto dili mo makasabot Mangsoon sa bautismo, sa kahulugan sa bautismo, way kausabang mahitabo Mangsoon sa inyong kinabuhi. Wa Mangsoon, wala. Kay dili, balikon hagpon ako Mangsoon sama niya itong kahoy, dili mo makatagamtam sa grasya, dili mo makatagamtam Mangsoon sa panalangin, di mo makatagamtam sa kaayuhan, di mo makatagamtam sa paglambo, pagbunga, pag-uswag sa kinabuhi, hangtod magpabilin mo o motakdo mo diha sa punuan nga mao ang lawas ni Kristo, ang simbahan. Amen. Amen. Hallelujah. So lastly, ang akong hagit karon maigsoon, ang baptism dili optional, it is a command. Sugo di maigsoon ni Jesus. Repent and be baptized. Si Pedro maigsoon naghagit, nag-challenge siya. Kinsa iyang gi-challenge? Mga religious, sama ninyo, reliyoso nga mga tao maigsoon. Iyang gihagit sa bautismo, og that day, dunay 3,000. Listen, in one sermon maigsoon alone, dunay 3,000 converts. 3,000 maigsoon nga nakasabot og unya nagpabautismo sila maigsoon. Tungod kay sila nagtuo sa maayong balita. Karon ang akong hagit kanato maigsoon, kung nagsugo si Jesus, kung nagsugo si Pedro, nagsugo ang matinunan sa pagbautismo nganong maglangay ta maigsoon. Karong buntag ako nagsulti ninyo sa pagkamahinungdanon maigsoon sa bautismo, ayaw langaya. Tingali mo yung kadili usa karon. Kung dili karon maigsoon karon sa aman, ang imong kaluwasan maigsoon may kalambigitan sa bautismo. Ingon ang Bible, siya nga motuo og magpabautismo maluwas. Apan bisan nagtuo siya, apan dili magpabautismo, ingon sa Bible, hukman siya sa silot. Dili nako buot may sumatagamtam nimo ang hukom sa silot sa Dios. Ang hukom sa silot sa Dios dili impierno maigsoon, dili. Ang impierno maigsoon usa lang sa pinakadakong silot og hukom sa Dios sa mga dili magtotoo. Apan niini kabuntagon sabtang buhi pata dala nato maigsoon ang hukom sa silot sa Dios sa atong pagsalikway sa iyang sugo sa bautismo. Hallelujah.